Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, samtang nagkaduol na gyud ang kasaulugan sa Pasko, pangumustahon ta ang monitoring sa gobyerno nining presyo sa mga palaliton, labi na ning mga Noche Buena items nga himalitan gyud samtang nagkaduol na gyud ang kasaulugan. Karong buntaga, mga kapuso, makauban nato Assistant Secretary sa Department of Trade and Industry for Regional Operations Group, Asek Asteria Caberte. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning, Nico. Good morning, Visayas. Thank you so much. Thank you so much, Asek, for joining us this morning. Kumusta, madam, ang monitoring sa DTI, labi na ning mga Noche Buena items? Atog yung paningkamutan nga makover gyud nato as much as possible, maka-cover ta og daghan kaayo nga area sa atong monitoring, not just for Noche Buena items but for other basic necessities sa atong mga kaigsuonan. And I am happy to report here that we are so pleased with the result. The prevailing prices nga among nakita has been with us for the past year. Wala tay nakita nga spike, but I would like to emphasize this is prime and basic necessities. And as far as Noche Buena items, ato yung gipaningkamutan, hangyo apil ang ato mga manufacturers nga for this Christmas season, because we are affected with there is so much negative impact on the purchasing power of our consumers. Kung pwede, dili gyud nato isaka ang mga presyo sa Noche Buena items. Mauna ang among ikataho sa atong mga konsumidor karon. Kumusta po ang feedback labi na sa mga manufacturers kini mga Noche Buena items, madam? Dunay commitment sa ilaha nga dili ta mag-increase? I-commit sila nga dili sila mag-increase, pero we have to be very thankful to them kay sila baya sad, affected sad kaayo. So all the more that we have to coexist lang, just to be able to feel the spirit of Christmas nga wala sila mapasaka, misaad sila unya ang atong mga distribution channels, atong mga retailers, atong mga distributors mi cooperate, and it is really evidenced by the monitoring report that we have. How about sa mga basic commodities? Mubalik lang ko, madam. So wala po'y pag-umento ba, madam, sa presyo karong panahon na ngayon na monitor? Wala gyud ni amo gining gisusi og maayo because first gikan ta sa usa ka declaration of national calamity tungod sa COVID. Unya milapas na siya. Unya ato na lang po nang gipangandaman kay daghan kayo karong bagyo, daghang mga calamity. So ato nang gipangandaman nga every month we really do a price trending nga ang atong prevailing prices ma-establish gyud nato. So mao nang among nakita na nga wala gyud pagsaka. Kani mga price freeze nga gi-implementar sa Luzon labi na nga nagsunod-sunod ang calamity, madam. Doon na ba ni epekto nato diri sa Visayas? What do you mean? Ang kanang price freeze nga sa mga palaliton, madam, di ba ga-implement pa ni sa Luzon areas katong mga apektado sa pagbaha, pagbagyo? Nag-price freeze sila karon. Ato nang gibantayan because especially kita neighboring, but amo lang nang tan-aw but wala na siya mahitabo. We were smart in we're looking at basin posible nga sa neighboring region nila Bawayon. It's not happening. We're so glad to know about that nga. It's not happening. There's so much professionalism also sa atong mga manufacturers. Naghisgot man jud kag purchasing power kaganiha, Asek. Expected na ba ninyo ni nga moubos ni gamay karong panahon na, Asek, tungod aning crisis sa pandemya? Di ba ang atong mga workers sa mga private companies doon na gani mga istorya nga basin ang uban dili gali makadawat sa ilang 13th month pay, dunay so kana subok na kaayo palandungon. Imagine atong mga kaigsuonan ang ilang expected nga celebration for Christmas is dili mao gyud, although we were always told nga tungod sa atong health protocols atong i-minimize ang atong pagtapok, family gatherings atong i-minimize because of that low purchasing power and low purchasing
nga pattern sa atong mga kaigsuonan mo impact pud na dito sa consumption, which will impact on business. So chain ra gyud na siya. Impact on consumption, mo impact siya on business, mo impact on how brisk our business recovery would be. So chain reaction na siya. Asek, malain ta kumusta day pod ang inyong monitoring kining mga DTI man jud pod ni kani sa mga substandard nga mga Christmas lights do na pabarong mga panahon na? Okay. Maayo kay imo nang gihisgutan. As early as October, ato ginang gisugdan ang atong mga field monitoring. Ako gyud in town iusab og pahibalo og i-remind ang atong mga establishments. Don't ever attempt to sell or distribute Christmas lights nga dili compliant sa atong markings and product standards. Atong mailhan na, please look for the ICC mark nga naa sa atong Christmas lights or the PS mark. Kung wala na siya, pangutana gyud mong asa inyong ICC mark. Kung wala na siya, ayaw mo palit. Ikaduha nga ilhanan is kung barato kaayo, extremely barato nga makaduda na unya wala sa mga formal establishments atong likayan na lang yun. Kay kung dili gyud maghinay ani makadisgrasya gini sa atong mga panimalay. So kami among giawhag ang atong mga consumers to just buy the properly marked Christmas lights. Doon na mo yung mga na-confiscate barong bag-o, Asek? Rampant pa bagid gihapon ang namaligya anong panahon na og substandard? I would say, ako nangunay ko last weekend, Nico. I just ask, I ask down kanang mura ko customer. Mga kalipay hunahunaon nga murag 100% compliant na ang atong mga establishments. Para likay disgrasya gyud, Asek. Likay disgrasya. Asek, malain po ta anita sa kaning bag-o nga pod nga kamanduan kay DTI maningning awhag ani kaning pagtugot na sa mga bata nga makaadto na pag mga malls karong panahon na labi na nga panahon sa Kapaskuhan, Asek, unsay makatabang ni siya sa paggulong kuno sa atong ekonomiya? It was suggested by DTI unya amo pa ni siyang erase to the National IATF for proper deliberation. Nga tugutan na ang atong mga kabataan up to 7 years old nga makakuyog sa ilang mga ginikanan moadto sa mall. Daghang rason. First is ang atong mga kabataan, kanang kuan na gyud kaayo, very eager to balance their mindset, their minds also makagawas sila, mapalit sa ilang mga gusto. Anyway, ang atong gihangyo lang is only for essential purpose and to dine in sa atong mga kananan sa malls. In this manner, tabang ta ug pa loosening up, maka-recover ang atong ekonomiya. Pero essentials no, klaro na to, wala pa gyud mga arcade sa Wala. Sinihan of course, wala pa. Or mga playrooms nga naa sa malls na dili na siya pwede pa. By the way, Yes, Asek, go ahead. We are doubly strict on the protocol sa pagkaon. So we have to follow the guidelines nga among gihatag sa mga dining establishments kadtong social distancing, alternating ang arrangements sa mga lingkuranan, 50% ra ang capacity, ang atong sukdon nga 100 meters gyud. They have that. They have all these protocols that they have to follow. We will just check again. All right, to cap this off, Asek, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon labi nang nagkaduol na sab ang panahon jud sa Kapaskuhan, Asek? The COVID is here. During Christmas, even after Christmas, let's learn to live with this enemy. Let's enjoy this Christmas with a spirit of the real spirit of Christmas. Let's do share. Let's protect ourselves as we protect others also, without compromising the safety for ourselves and for the rest of our family and for our friends. So I wish everyone a safe and a very Merry Christmas. All right, thank you so much ug Merry Christmas sab nimo in advance. Assistant Secretary sa Regional Operations Group sa Department of Trade and Industry, Asek Asteria Caberte. Salamat, ma'am.
Salamat sa Nico. Thank you.